Ayong hapon kanatong tanan. Hapon. Nalapot ta atong paminaw na puta sa pulong sa Ginoo no. Ya karon adlaw, musta man? Unsa marong adlaw ron? Domingo. Ha? Adlaw nga Domingo, adlaw sa pagsimba o adlaw po ron sa mga mga Mother's Day. Oh, Mother's Day ron. So, ang mga inahan ron tanan tibuok kalibutan nagsaulog. No? Ang sa ilang pagkainahan. Ang inahan, mamugunay mo giya sa mga anak na tuon na pulong sa Ginoo na tugyakmay pa ang mga bata nagdako sa mga Kristohano gagmay pa nga bata makatuna siya sa mga pulong ipan sa Ginoo sa ato no mga nga magdako ang bata gikan sa gamay pa hangtod magdako nanay kahadlok sa Ginoo mga mana kitang mga inahan mga gina giyata sa mga kabataan no mga gud importante gud kaayo na mao ni karong adlaw sa ulog ang Mother's Day no yang atong kuan karon atong mo sa tubangan karon tanan mga Mother's Day din linya mo diri kay picture ta Oy, yun ito ba na? picture ta wa pa man ta magsugot oh ako ni mo na humana lang ato taning White cake. atong wala nga to ang pulong sa Ginoo karon nga atong pamation no dahil sa Mother's Day man taron nalaman tayo haong nga kuan unta sa nga wali para sa Mother's Day nga kay wa man ko ka ibaw nga Mother's Day diro adlaw magnaman ko'y wali para Mother's Day unta nga wala ko katuon yang ako natun-an Magkita kay Bao. Kau na buntag. dahil lang sa kani atong pamation karon bahis sa atong kaluwasan no importante gid ang atong kaluwasan sa kalat no samtang buhi pa sa diri sa kalibutan mangita kita sa atong kaluwasan no bilang importante atong pangitaon ang kaluwasan kinsa ang ato ang langpan na kita kaluwas mao nay ato arong panon rong adlaw karong oras ka nga bahin sa kaluwasan kay kining kitang mga katawhan no nanatanan ako daghan kayong tao nga karon nangita o kalipay ha mga tawhan nga din sa kalibutanon ba mga kalipay karon og mga ngita pa din sa mga kining pangwarta